Hi vlog. Welcome to my Kakigol vlog. Kuyog rin mo si Father Nicole Ramos at tumi sa Tabuno kay blessing siya sa warehouse sa Jibco Trading. Mayroon si Father Nicole Ramos. Father, may good morning ni mo dia. Oh, may muntag. Oo, padung mi sa Tabuno vlog kay ay mga Kakigol kay nalagi mi atuo dito kay mag-blessing ni Father Ramos dito. Usa ni siya sa mga pari ron sa among ang kurap sa parokya sa Holy Cross. Holy Cross na among sakop din. Okay, na kay ni si Father na pari nya daghan po ni siya mga komposisyon, daghan ni siya mga kanta nga gipaghimo mga Kakigol. Pamiginawa niya tanawa sa inyo sa YouTube or na siya YouTube channel kaning na ba kay YouTube channel Fads? Wala si Jojo Bilandi. Jojo Bilandi naay kuan naay kanta diha nga gi-compose ni Father Nicole Ramos kanang Lalimba kanang hugot na sa mga seminarista kay ngay nana man ilahang kuan ni Father mga seminarista man ilang gipanggam nga padung sa pagkapari mao nang nagbuhat siya kanta nga Lalimba. Ang lyrics na lang i-change tao pagmasa. Okay. Original na para ginas seminaryo kay kasinatian na ko seminaryo. Okay. Pinangga mo kung gwapo dito. Mali. Ang simple naong kapulion. Oy, sa seminaryo ko no, pinangga mga gwapo. Ang mga bating naong ko no, papaulion. Secret na ha. Basi mapitita. Kabugoy mo pa say. Oy, kuan di ay ang imo katong imong kanta nga kuan Father katong pagkalami sa imong sa akong lollipop, di ba na wagay kanta na Father? Nga komposisyon nimo sa unang mga bata pa ta? Oo, katong barkada pa ta? Ulitaw pa ta? Sunod-sunod ang tono ato lang Ay okay ra to pero na ang gyapoy lyrics to gibuhatan man to nimo. Ako yung katahon sa mo ako ang pasultiyon pa sa okay ka? Oo. Kadang drama nga kun ako ibalik ka to. Iba mangayo ko kuan mo ato pa lyrics niya. Mangayo ko kay kantahon ako sa ako pasultiyon. Ay Kakigol. Welcome to Naga City. Muna ni Naga City Kakigol. Nabot kami di ani sa Esquina Kulon, Barrio Kulon ni siya Kakigol na nakita. Ato'y dapit nga mao dito ipunang yung sikat kaya kini sa Naga mga Kakigol. Mga doon namin mga Kakigol. Kaya mga Kakigol ha. Morning Naga City mga Kakigol ha. Ay sa baso iyang bana. Ang asawa po labihang banha. Kay sakit kuno kaayo ang iyaha. Naga City mga Kakigol. Morning during right side ilahan ng simbahan. Kita na ito na yung simbahan diya mga Kakigol. Tara, may simbahan sa Naga City. Yang among lima sa likuan ni mga Kakigol. Among may kalutsan. Morning siya. Simbahan sa Naga City. Okay mga Kakigol. Ito na yung mga liko mga Kakigol. Wala na may likuan sa lilapita sa may kanan. Dari. Pag mauna na yung mga Kakigol, ano yung may liko din. Kaya namin at tuon ako igagaw si Inday Grace. Siya mo guide nato dito sa Pairan Naga sa plantation nga mga dragon fruit. Mag-gitarita. Mao sa ni ilang gitawag diri sa Naga og Baywalk. Dito sa dito sa dagat. Suruyon sa natong Baywalk o natama ito ni Inday Grace. Ato lang pagkita ang view sa Baywalk sa Naga. Mana Baywalk na diha. Baywalk di siya lapita mga Kakigol niya. Wala nag-walk kay init man kayo. Pero langapon.
Visit daw na sila na eh. Naglingkod na palandong mga kakigol. Yan, dito ka lang nag-sit down ba? Mami ang Baywalk sa Naga City. Karagabian ni daghan kay ni din mga tao, mga kakigol. Tungod sa kanindot ang lugar ayahay niya, bugnaw kay ngangin, tungod kay daplin sa baybay. So, ari bidarian ni mga kakigol na ay mga duwaan sa mga bata po. Sa Naga City. Playground nila. Para sa mga bata, ini gabi daghan kay tao din ni mga kakigol. Pero karon ambot lang ka IBCQ man, murag ning umigaw na siguro ni din eh. Murag na siguro tao din eh. Kaya mga kakigol, kitawagan na mo si Inday Chris ha. Kung asa napita iyang Photoshop diri. Stage nila nga nindot kayo. Murag ko ano, murag simbahan sa Pedro Kalungsod no. Nindot kayo. Buya daghan nahimo ni anak ni Mayor Balchung. Mao ning stage nila mga kakigol. Nindot kay porma mga kakigol. Ada pa pagyud sa pikas di mga kakigol ilang gibuhat. Murag himuan siguro nila roller coaster yung mga kakigol. Nindot pa kay design ang tuyok siguro dihang mga silhig. Kakigol. Pero nindot kayo pero bayag. Nindot na kayong naga mga kakigol pero bayag lang. Kung ganahan mo wala ning mga pandemya kining mga COVID suruyan ninyong Naga City kay pinaka the best uban sa ato ang mga officialist rin labi na gyud ni anak ni Sir Mayor Balchung ang atong mayura diri kay si Vice Mayor Balchung man may ato ang Vice Mayor. Hello mga kakigol, kasi no ni sinugdanan din sa Metro Cebu Expressway kaning daan mga kakigol padung nito sa Danau mo ginis Talisay Naga basin Minglanilla basta pila ka lungsod kadiot Naga Minglanilla Talisay Mandawi di naman ni mo agi sa Mandawi Liluan Danau mga lima ka lungsod di agianan ning Metro Cebu Expressway, Cebu Metro Expressway. Mao ni siya gisugdan mga kakigol nila. Nindot kay niya maabot kay ang taytayan sa Lapu-Lapu ug ngadto sa Cordoba mga kakigol. Hapit naman mahuman yun. Salamat ni President Duterte ani mga kuan. Salamat kayo Tatay Digong. So mao na to mga kakigol adto mi. Salamat mga kakigol, mao na ni. God bless. Thank you kay inyo tanan. Bye bye. God bless. Hi mga kakigol, mao na ni dapita. Ako ning gaagaw si Inday Chris, guwapa maanyag. Kaliwat gyud din mo mga guwapa ha. Mga kakigol atong amiga si Mami Judith. Asa dong badi? Tapa nagkuhang sundang. Mao ni bugi palit diri day. Nanhe niya. Asa man imong dragon fruit diri day? Wala ko, dili siya pwede. Kinahanglan ladlad siya sa kuanday. Mao ni din napita ta. Dito do. Suri kayo ang dragon na kubuhi. Ang fruit talaga bilin. Abi na kung nakay ko Andre Inday. Kanang dragon fruit nga tanom ba? Ay dito kay kay Bis. Ay kadung bis ito day. Pan. Kadyo to nga kagiula tabangan sa rin ako alsa taon na rin. Mao na ni ang daan padung sa among atuan mga kakigol katong gitawag og bairan. Ako iaga nimo. Pagkaaning dut di ay ning kinabuhing Pilipino walay samang paraiso gipangga ko ang dagat nga nag-alirong mo nagsuroy-suroy man ako niining atong kadalanan
karanasan. Morning ba na sa akong agaw sa idong badi daw bad. Take a Di na alam yung mga to sa ubos mga kakigol ha kay. Oh. Tara. Tara mga kakigol ay mga to dito yung ilang dapat sapa din ni. Daw ba de? Oh, hindot oy. Wa sila katanom din ni dragon fruit kay mo arira kuno nya dagan ra magkalit. Mo nangawa ka re. Abo diri babaw day? Oh, babaw. Nya. Asa ni karsada imo tadi ini nya imo ibutang. Oh, Kanino? yeah. Oh, lagi. Ayo. Ganahan mo po yun, diri mo kakigol, okay ra. Anong daghang Pero dili, sayutaan na ra sa babaw sa kuan. Mga kahoy ba? Bro, magkwaknit mga kakigol. Ah, mau ni din yung mga kakigol. Sorry rami. Ay, taray. Ang kabanggahan nila, pero buyag lang. Ang dragon fruit to ada is kandung bis na itong dragon fruit ay no. Karon day na makabilik man day wa karga. Ito no. So ang mga dragon fruit kandung bis to. Iya to manoy dragon. Asa man kang baby kay nga kwan asa pikas day. Pikas nga area. Asa man diri na nga kuan diha. Wal apoy di lusot-lusot siya. Oo. Yana na dili day. Ay si Uy, Scroll kapita mo kakigol. imon ani ra jud ato. ay lima na de. Cowboy. Ay scroll kakigol ay. Ay scroll. Ay palabi ko nung kuan na dito. Ha? Nakita di mo? Kajot kayo mga kakigol ha. No kaya sigit bang Ay mga kakigols, wag yun na mo dakpi ang dragon. Pero di siya fruit. Nay, no, ni gihatag sa ako'y gagaw mga kakigol. No, dragon fruit. Iyahan yung stock dari kay si Indudong Bis. Mandi mo yung dragon fruit nga tanom. Tuwa mo di ni sinaga dapit. Mo ni yung gihatag na ko. O, pinangga mo ko sa ako'y gagaw. Dagko kayo ni mga kakigol. O, pero buyag lang. Dagko nga dragon fruit. Mo na nga, tagaan ko 5 kabuok. I love you very much. Maninay. Pero buyag lang taon. Tara ang gahatag ay. Kanang ga-black. Kung mana akong istorya sila sa akong asawa. star apple ba? Nay, bugoy kayo. Very dark. Katong iyang istorya mao na to. Tong basta magdaa ko og orange ug apple. Padung na luhod ano. Nay. Ay tag-iya diri sa taon mga kigol pero biyag lang. Nasa kuan YouTube. Oh. Alan Gulyat na for the channel. Oh na makita gyud apel gito. Kato istorya day Chris nga kuan ma. Sao to man day ma. Sud gito day. Pero ako la to buta. Padili kayo hilas na paminahon ba pero kibaw na mo ato unsa to siya mga kagigol. Kung magdagalig apple og orange wala luhod. Luhod na ng asawa na. Sige mga kagigol, thank you kayo. Salamat kayo. Ano mga kagigol? Dragon fruit. Violet ni siya tamis kay ni. Para na sa ilang mamaritis dito sa Mindanao. Thank you kayo mga kagigol. Salamat kayo. Yun na mo marakpi ang dragon, ang yargong fruit may niya. Thank you so much. Salamat, bye-bye mga kagigol ha. Salamat kayong tanan. Dinhin lang takutob mga kagigol. Ha, salamat kayo. God bless us all. Thank you sa mga subscriber o sa mga followers kayong tanan. Thank you so much. God bless. Thank you. Mama Mary, pray for us. Thank you. Alan Goliath Nakorda.